Ayong buntag mga ka-faith journey o karong buntaga atong sugdan ang pagkipag kukabildo kabahin sa ato ang gospel. So paminawa ang atong gospel kay akong basahon. Ang atong ebanghelyo karon kinutlo gikan sa sulat ni Lucas kapitulo 13 ngadto sa 35. Ang dalan padulong sa Emmaus. Kasamang adlaw ni ana, duha ka mga tinun-an ang naglakaw padulong sa Emmaus. Usa ka balangay nga may 7 ka milya ang kalayon gikan sa Jerusalem. Naghisgot-hisgot sila bahin sa mga hitabo. Sa ilang pagkukabildo o pagbinaylo ay kuna-huna, giduol sila ni Hesus. Nga mikuyog kanila apan murag may nakabalda sa ilang mata, mao nga wala siya makaila niini. Unsa di ay ang inyong gihisgutan sa dalan? Nangutana si Hesus. Kanila, mihunong sila nga nasubo. Unya, mitubag ang ginganlag Cleopas. Dumuduong ka ba sa Jerusalem, nga ikaw man lang ang wala masayod sa nahitabo dinhilaw sa mga ulahing adlaw? Nangutana siya, mahitungod sa unsang mga butanga di ay. Ug mitubag sila, mahitungod kang Hesus nga taga Nazaret, sa mata sa Dios o sa mata sa tibok nasod, propeta siya nga gamhanan sa pulong o sa buhat. Apan gihukman man siya sa Pangulo namong pare ug mga kadagpuan nga silutan sa kamatayon ug ilansang sa krus. Naglaom kami nga siya ang muluwa sa Israel apan ikatulo na karon ka adlaw sukad sa pagkahitabo ni ining tanan. Sa pagkatinuod, kipakuratan kami sa mga babae nga kuyog namo. Sayo silang nangadto sa lubnganan, apan wala nila makit-i ang lawas ni Hesus didto. Unya, nanugilon sila. Nga nakakita ko na sila pananawon sa mga anghel, nga mitaho kanila nga nabanhaw siya. Miadto usab didto sa lubnganan ang pipila sa among mga kauban ug ilang nakaplagan ang gisugilon sa mga babae kanamo. Apan wala nila siya makit-i didto. Mingon si Jesus, pagkabugo gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang mensahe sa mga propeta. Wala di ay mahisulat nga si Kristo kinahanglan man nga mag-antos ni ining tanan, unya mosulod dayon siya sa iyang himaya. Ug iyang gipasabot kanila ang tanang butang sa kasulatan mahitungod kaniya. Gikan kang Moises hangtod na sa mga propeta. Sa duol na sila sa balangay nga ilang adtuan, buot paunta ni Hesus nga mopadayon. Apan gipugngan nila siya. Pabilin uban kanamo kay hapit na ang kagabihion. Dili madugay mosalok na ang adlaw. Busa, misulod siya o mipabilin uban kanila. Sa dito na sila sa lamesa, mikuha siya pan. Gipanalanginan niya kini, unya, gipikas-pikas o gihatag niya ngadto kanila. Naabli ang ilang mga mata o nailhan nila siya apan sa daklit nawala siya. Dili ba nga ang atong kasing-kasing nagdilaab man sa mainitong paghandom sa dihang nakigsulti siya kanato dito sa dalan o sa dihang nagpahayag siya sa kasulatan? Diha-diha mitindog sila o mibalik ngadto sa Jerusalem. Dito nakita nila ang napulog usa ka mga tinun-an o usab ang ilang mga kauban nga nagtigom dito. Unya, namulong sila ni ining mga pulunga. Oo, tinuod gayod nga ang Ginoo nabanhaw. Si Simon nakakita kaniya. Ug ang duha misaysay bahin sa nahitabo sa dalan o kung giunsa ni Hesus pagpaila sa iyang kaugalingon kanila. Sa dihang iyang gipikas-pikas ang pan sa ilang taliwala, ang pulong sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Daghang salamat mga ka-faith journey og naabot ka hangtod diini nga bahin nga diin human gid ako sa pagbasa sa atong ebanghelyo o magpaambit ako kung unsay akong nasabtan sa maong ebanghelyo. Usahay sa atong kinabuhi daghan kayo tang mga butang nga atong gipangita, di ba? Murag hawang sa ato ang pamati nga wala nato kini mga butang ha apan di ay to wala nato gina-acknowledge kung unsa ang naa, no? So pangitaon nato ang wala samantalang ang naa wala nato gina-appreciate. Kung kanos mawala ang mga butang sa ato usa pasad ta mangita nga wala na siya or wala na ang maong butang. So kung unsa man ang naa sa ato na siya nga pasalamatan kanunay. Nilang po to, daghang salamat.
ug maayong adlawng Domingo.